Yung daw isa na. Isa ra, ang kita kan. Isa ra. Ano ba ito? Color sa iyo. Sige na, katulad. Kailangan yung puti. Pero, ha? Tingnan. Dito na yan, pero ito. Samnika. Diba? Ano na ko? Di ka natin sa magya? Di man mo itong gayo? So di ko yung make upin. Tagan ka na mag-like ba? Tagan ka na mag-view. Pero,
Tangan din niya sa ilalim. Gilak. Ala na porman dagwan juan. Grabe yung ganun kaya ato sali. Walang lipstick tao, may mukha nabel. Sakto lang dyan kong gamit ah. Sige dyan kong makeup. Mag-practice dyan kong gayon. Practice na ako tapos mama dito igli. Lagi. Ang sana. Ay, nagkampat na. Hindi siya maipurma. Tanaw sa ubos sana. Ay, tanaw sa ubos. Kuha na kong nalugitan. Okay. Ano, nantaw ka sa ubos. Grabe, mabuo kayo ko ano. May nakuha. Nantaw sa ubos. Lagi mo lubong ay. Wala. Ano mo yung kalubong mo? Dapat ako na dire.